First Peter chapter 5 verse 8 hangtod kini sa verse 9. Ingon din ingon si Apostol Peter, pag maigmat o pag binantayon kamo, kaya nga inyong kaaway nga maong yawa, naglibot-libot kaninyo sa masaliyon nga nangulob, nangita og tukbonon. Ingon ang verse 9, liguna ang inyong pagtuo og sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa kalibutan, sa tibok kalibutan, gisulayan usab sa samang alantuson. Magaro ko una tas tong mga ulo magampo ta. Ginoo nga nasa langit, gamahanan nga Dios. Kami nagaduol si mong trono grasya, walay mahimo kung wala ikaw. Lord, tabangi ang matag-usa kanamo, nga mahimo kaming magmaigmaton, dili kami magkumpiyansa sa mong pagkakristohanon. Ginoo karong buntaga, among ginaimbitar imong presensya, nga mamuhat ka, magpatiliwala ka. Lord, maghatag kag reminders to the revival, diya sa matag kasing-kasing na mo Ginoo. Akong ginahinginlan, ang tanang trabaho sa yawa nin dapita, sa ngalan na Jesus, ikaw ang Ginoo nga buhi, nga magapamuhat sa matag-usa kanamo. Salamat sa imong kamaayo, among ginabalik ang dughimaya, sa ngalan na Jesus, ang tanang anak sa Dios, magasulti sa kusog nga. Amen! Atong palakpakan ang atong Dios. So magwali karong buntaga igsuon sa tuang sermon, remain on alert, resist your enemy. Amen. No? Magpabilintang alerto, and then sukli ang kaaway. Ang atong kaaway, tinuod, o ang subok nga mamalandungon ni ini siyang invisible. Dili makita ang kaaway nato. Siya nakakita sa tua, pero kita di kakita sa iya. Amen. God reminds us in these verses that we are as soldiers of God. Kini nga bersikulo no? Nagapahinumdum kini, nag-remind kini kanato. Okay? And we must remain, no, magpabilin ta igsuon nga alerto sa atong pagkakristohanon. Sa kung gikaingon na dagang kristohanon karon nga nagkukumpiyansa na sila. Isi-isi na lang igsuon. Ganahan mo simba, kung dili ganahan dili mo simba. Okay? Baliko na ako, ang yawa seryoso siya sa tua. Wala siya magtiaw-tiaw. Amen. Hallelujah. Sukol, no? Kini ang giingon ni Apostol Peter, nag-remind kini sa church. Nag-remind kini sa mga Kristohanon. Nga dili ka igsuon, hallelujah, amen, no, magkumpiyansa, di ka mag-isi-isi igsuon. Kinahanglan mahimo kang mabinantayon. Ingon siya, pag maigmat o pag binantayon kamo, kayang inyong kaaway nga maong yawa, naglibot-libot. Anaa lang siya igsuon, hallelujah, sa itong palibot. Amen. Muna, bantayi, igsuon imong pagkakristohanon. Okay? Salamat katong tulo kay katong upat ka iguana ang usa nakasurvive. No? Nakasurvive siya igsuon. Di na tutugutan nga mamatay ang usa ka Kristohanon nga wala sa kamot sa Ginoo. Amen. Ayaw ka pagatuguti nga mawa kaning kalibutan na nga halayo sa presensya sa Dios. Okay? Subok nga pamalandungon, mo na'y pinakakuyaw nga mamatay kaning kalibutan na mawad-an ka si mong ginhawa nga wala ka sa kiliran sa Dios. Mamatay man tantanan, pero mas nindot nga mamatay ta na ata sa presensya sa Ginoo. Kaya na ikasiguruhan. Muna karong buntaga, ingon si Peter, pag maigmat o pag binantayon sa imong pagkakristohanon. So na itulo ka butang atong isgutan. Unang butang igsuon is staying alert, knowing you are in real war. Okay? Staying alert. Kanunay kang mag-alert, kanunay kang mag-amping, kanunay kang maigmat sa imong pagkakristohanon. No? Di lang ka may mong alerto every Sunday, kundi matag-adlaw si mong kinabuhi alerto ka. Nay mga Kristohanon igsuon, hallelujah, makita nimo kugihan sila mo simba. Pero after that,
namudat igsuon, hallelujah, wala na sila naggamping silang kinabuhi, isi-isi na lang sila igsuon gikan sa Lunes hangtod Sabado. Sa kung kay kaingon na ang yawa, seryoso baya siya. Amen? Staying alert, knowing you are in real war. Atong balikon pagbasa. Pag maigmat o pag mirantayon kamo, kayang inyong kaaway nga maong yawa, naglibot-libot kaninyo. Sama sa liyon nga ng ulob, nangita og tukbunon. Amen. No? Nangita siya tukbunon ug ang kinaham sa kaaway, ikaw nga nangalagad sa Dios. Ikaw nga nagasimba kanunay nga tinunay, ikaw ang paborito sa yawa. Ginatanaw ka niya igsuon. Okay? Muna alirto ka sa kanunay sa mong pagkakristohanon. Magamatag amen. Hallelujah. Unsa ingon sa 1 Peter chapter 3 verse 13. Unang Pedro igsuon kapitulo 1 ingon ang bersikulo 13. Busa andama ang inyong salabutan. Pag maugdang kamo ug ibutang gayon ang inyong paglaom diha sa grasya nga gihatag kaniyo sa panahon nga magpadayag na si Hesukristo. Ingon siya, andama ang inyong salabutan. Okay? Pag maugdang. Okay? Munang ingon karong kabuntagon, ang mga Kristohanon nga wala na nagaamping, delikado kaayo ang ilang kinabuhi. Amen. 1 Peter chapter 4, ingon ang verse 7. Okay? 1 Peter chapter 4, ingon ang verse 7. Duol na ang katapusan sa tanang butang. Busa pagpugong ug pagbantay. Amen. Church, nagabantay bata sa tong Kristohanong kinabuhi. Nagaamping bata sa tong pagkinabuhi adlaw-adlaw. No? Unsa ingon ni Pedro? Pagpugong ug pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. Amen. Kristohanon ka, kung di ka magbantay, di ka magamping, matingala ka na lang igsuon pag-abot sa panahon na naka sa impyerno. Sayang. No? Sayang ay imong hago, sayang ang tanan imong gihimo, ang imo ding atuan, impyerno. Okay? Staying alert. Okay? Pabilin igsuon nga magmaigmat. Kay usbon ko, ang atong gisudlan, dili ni tiaw-tiaw. Kini atong pagkakristohanon, wala ta magdula-dula, makimatag amen. Dili susamaan ang uban, nagdua-dua lang igsuon, kung ganahan, hala naa, kung dili, wala. Apan kita kay ang atong pag-alagad sa Ginoo tinud-anay man eh. Amen? Wala ta magdula-dula, wala ta magtiaw-tiaw. Kaya kung nagtiaw-tiaw ta, di na ta magpadayon siguro. Amen? Hallelujah. Muna si Pedro igsuon, siya naghatag og pahimangno. Kinsa iyang gitagaan, kini mga Kristohanon. Kini mga nangalagad. Tungod nga naman, kay dagang mga nangalagad, karong panahon na, nga, kumpiyansa ra kay lagi. Isi-isi na lang. No? Panagsa na lang. Amen. 1 Thessalonians chapter 5. Ingon ang verse 6. Okay? 1 Thessalonians chapter 5. Ingon ang verse 6. Busa dili kita mga tulog sama sa uban, kung dili magtuka og magmaligdong kita. Si Pablo igsuon, hallelujah, ingon pa siya, amen, no? Dili kita mga tulog sama sa uban. No, wala nagpasabot nga di ta mga tulog. Dili ta magkumpiyansa sa atong pagkakristohanon. Pasag din imong kailang kristohanon nga tagsara mo simba, ayaw sunduga. Ay wala bisa mo simba kung silingan nga kristohanon, di ko mo simba. Ayaw. Paning kamot. Magkamatag amen? Ay, wala mo simba si brother. Ingon si Pablo igsuon, dili kita mga tulog sa mga sa uban, kung dili magtukaw ug magmaligdong kita.
Hallelujah. Acts chapter 20. Buhat kapitulo 20 ingon 31. Amen. Sa ingon dia igsuon si Pablo naghatag siya igsug mensahe. Ingon sa 31 sa Buhat 20. Busa pagbantay gyud kamo. Og hinumdumi nga sa sulod sa tulo ka tuig, gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii uban sa mga luha. Kun si Pablo, no? Pagbantay gayud kamo og hinumdumi nga sulod sa tulo ka tuig gitambagan. Og hinumdumi igsuon nga ato mga pastor diri igsuon, even si sister og si brother kanuna naghatag pahimangno trust sa Bible. Nga dili ta magkumpiyansa. Daling mo ingon ka niya dito si pastor manggod magwali ana. Imo pang basulon si pastor. Amen. Hallelujah. Muna ayaw igsuon pagkumpiyansa, no? Kaya ang yawa igsuon naa siya sa iyong palibot, naa siya igsuon sa tong kilid. Nangita lang na siya higayon. Unsa ingon sa Bible? Episo kapitulo 4 ingon ang 27. Ingon si Pablo, ayaw hatagi og higayon ang yawa. Bisan gamay igsuon nga ganghaan or gamay nga distansya sa imong kinabuhi, ayaw. Kay si Pablo naghatag siya pahimangno, ayaw hatagi higayon ang yawa. Sa imong pagkakristohanon, iman mahimo kang hugot sa imong pag-alagad, sa imong pagsimba diha sa Dios. Balag daghang problema padayon sa pagsimba. Amen. Balag daghang kagi kuan na igsuon gipasan. Alerto kanunay. Kay kana imong gipasan, ibili na nimo na sa kalibutan. Magbatag amen. Kini atong gipampasan sa tuang kinabuhi sa kalibutan, ibili naman nato ni. Amen. Di man to dili na to siya madala dito sa langit. Pero kung magkumpiyansa ka, dalon nimo na ang sa impyerno. Maglulang ta sa kalayo, magbasol ka dito nga wa na gyud kahumanan. Igo ra ka mo basol. Pero wala na may tabo igsuon nga kapasayloan. Muna karong buntaga, staying alert, knowing you are in a real war. Naata sa tinuod nga away. Amen? Naata sa ginatawag pagig-away, panggubatan. Gira igsuon. Ang atong kaaway kung gikaingon na, invisible igsuon. Dili makita, pero siya nakakita ka nato. Kabalo ba mo? Kita ang pinakakinaham sa yawa. Kita ang pinakaampay sa yawa. Kana nagasimba. Amen. Kanang Kristohanon nga naninuod siyang pagkakristohanon, siyang ampay sa yawa. Pugi ka dili ka igsuon magtinuod. Na. Amen. Muna pagbantay gud igsuon kay ang Bible naghatag daag pahimangno sa tuang kinabuhi. Ikaduha. Motong una, staying alert. Amen. Ikaduha igsuon, understanding your enemy. Sabta pag-ayo karong buntaga nga natay kaaway. Dili mong silingan ha? Amen. Natay kaaway. Muna ayo kumpiyansa. Kaya ang kaaway nato, hallelujah, desperado na siya karong panahon na. Desperado ang yawa mo na siya naning kamot pag-ayo nga daghan na siya mabira padung ngadto sa impyerno. Payag sugot nga ikaw madala niya ngadto sa impyerno. Okay, matag amen? Mureklamo na kag-igang aning kalibutan, yang muadto jud kag impyerno, di ba? Mureklamo mo ikang initan ning panahon na oy. O dito sa impyerno. Kisa imong reklamo imong kuan dito igsoon, kisa imong asa man ka mo reklamo dito. Di ba? Sabta pag-ayo nga natay kaaway, ayaw kumpiyansa mo na si Pablo karong buntaga naghatag sa warning pahimangno sa matag usa kanato, batanon man ka, hamtong man ka, bago ka udugay ka na nangalagad sa Ginoo. Si Pablo nagsulti siya, Roma 13:13. Atong basaon sa ingon ni Pablo. Sa Romans chapter 13, ingon ang verse 13.
Seryoso man kayo mo eh. Romans chapter 13 verse 13. Ingon si Pablo, magtarong kita sa atong pagkinabuhi. Ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag. Magtarong. Unsa ingon sa sumpay? Dili sa pagpatuyang, sa paghudyaka, o sa pagubog-hubog, dili sa kahilayan, o sa kalawayan, dili sa pakig-away, o sa pagkamasinahon. Amen. Gitudluan ta. Gipahimangnuan ta. Girimahin ni Pablo sa matag Kristohanon nga magtarong. Kay daghang Kristohanon karon nga white dili magtarong. Silang pagpangalaga dili magtarong. Pastor, Kristohanon man ko. Mangangkon pag Kristohanon. Encounter mo na sa una. Kristohanon man ko, Pastor. Pero nagsupinday. Nakayuring na ang tingog. Yung ingon na, Kristohanon man ko, Pastor. No? Ingon si Pablo, magtarong kita sa itong pagkinabuhi. Di ba? Hallelujah. Kung ikaw karong buntaga, Kristohanon ka, magseryoso ka diha sa Ginoo. Ay, mga Kristohanon, wag yun, magseryoso. Tinuod na ba? Wala man siguro na diri, pero sa uban na. Amen. Wa magseryoso silang pagsimba. Wala magseryoso silang pagpangalagad sa Ginoo. Ang ila lang igsoon nga tawag Kristohanon, okay na. Oy, dili na okay sa atubangan sa Ginoo nga ikaw Kristohanon lang ka. Amping ta sa tong pagkinabuhi aning ibabaw sa kalibutan. Dili garantiya nga ikaw maluwas kung ikaw Kristohanon na. Amen? Na mga Kristohanon igsuon, hallelujah, mo simba man tuod. Pero pag human og simba, mo na'y pinakalisod. No? Pag humagsimba, hala, ang agyatubang baso na. Ang gyatubang igsuon, hallelujah, numero na. No? Di na mao. Sabta pag-ayo nga nayawa na kaaway. Amen? Seryoso siya sa tuang kinabuhi. Muna kung siya seryoso man, magseryoso ta sa Ginoo. Kay sa Ginoo, anay kasiguruan, makibatag amen, mga anak sa Dios. Muna karong buntaga, ingay mong kaugalingon, magseryoso ko sa Ginoo. Pagseryoso. Kay kung ikaw magseryoso sa Ginoo, ikaw rin mabulahan. Dili si brother, dili si sister, dili si pastor, kundi ikaw ang mabulahan nga naman. Kay sa katapusan nga adlaw, pag abot sa panahon, ikaw malangit. Dili ka malangit tungod di pastor. Nalangit ka tungod kay ikaw naningkamot, nag-amping ka. Kung na kay Kristohanon nga mga amigo, ay mangnuwi. Pag seryoso, brad. Pag seryoso, sister. Ayaw sigig. No? Hallelujah. Ayaw pagduwa-duwa. Be on fire sa pag-alagad sa Diyos. Amen? Magkalayo. Dili magkalayo. Pastor, nagkalayo. Magkalayo ka, dili magkalayo. Naana igsuon, dugay na silang pagsimba. Pero nanti nga ka, nagkalayo sa Ginoo. Be on fire. Makimatag, amen. Hallelujah. Mahimo kang mainiton. Mahimo kang magkalayo. Sa pastor, muli ko gasolina, ayaw po. Ugdaw ka. Amen. Sa imong spiritual igsuon, hallelujah. Maghatag kag pagkalayo sa Ginoo. Kay sa kung gikainguna, ikaw ra ang mabulahan niya na igsuon. Ang yawa, seryoso siya sa tua. Busa, magseryoso kita sa pagpangalagad. Magseryoso kita sa tong pagsimba sa tong buhi nga Dios. No? Mga batanon, amen. Karong panahon na, kasagaran, ginabira sa yawa ang mga batanon. Okay? Nga naman, kabalo ba mo kung sa'y rason ng mga batanon kasaginabira sa yawa? Tungod kay dako pa siyag mabuhat. Dako pa siyag mahimo.
og taas pa ang iyang makuan sa iyong kinabuhi. Kay kini mga tiguang, hapit naman ang mamatay. Muna mga batanon, pero mga tiguang, mga hamtong, ayaw sa mo kumpiyansa ha? Ay, wani bito? Ayaw po mo kumpiyansa. Amen? Hallelujah. Hinumdumi ang giingon ni Pablo sa kanunay, magtarong kita sa atong pagkinabuhi. Kung naa kay amigo, na kay kaila, classmate man mo na nga Christian, unya nag-compromise, ayaw sundo ka. Magkamatag amen? Kung naa kay classmate nga Kristohanon, amen, no? Nga magsuot-suot sa pinamugbo, ayaw sundo ka. Pabuak-buak, igsuon, hallelujah, ang dughan. No? Maglagot ba yata na igsuon, hindi mabahay bitaw? Magsuot og mugbo niya pagsakay jeep, bira din ay, bira dito. Ano na nagsuot man ka ng sininaang nga mubo? Na may sinantarong siguro. Di ba? Ayaw sunod sa uso aning kalibutan. Mga Kristohanon nga tinuod ng alagad sa Ginoo, mga Kristohanon nga wala nagduwa-duwa silang pagpangalagad sa Ginoo, ayaw sundog sa uso aning kalibutan na magbatag amen. Ayaw sundog. Pasag din na sila. Pag seryoso. Gusto man tamo atog langit, magbatag amen? Nya pag di ka magseryoso. Pag seryoso, kay ang langit nagpaabot. Kung di ka magseryoso, impyerno nagpaabot. Di ba? Reklamo kay kaigsoon, ibulad kag init. Dito, wa na'y undang. Hallelujah. Muna si Pedro igsuon, kanunay siya nagpahimangno, o nagpasalamat ko igsuon, pila nakakatuigan ang nanglabay. Wa gyud mairis ang 1 Peter chapter 5. Amen. Salamat, wa gyud mairis bisag balik-balik ni igsoon pila mga mag-uwali nagwali aning bersikulo ha. Wa gyud mairis. Ano man, gamahanan ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Unsa ingon sa Bible, Matthew chapter 20 verse 16. Ubay-ubay tag bersikulo igsuon, ninduting na bersikulo. Matthew chapter 20 ingon ang verse 16. O gitapos na Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi may una, o kadtong nahiuna maulahi. Naon sinitabo man. Tungod lagi, kay nay nag-una na, kumpiyansa naman. Nay nag-una, wa naman nagseryoso. Nay naulahi, grabe man kaseryoso. Sabta na to. Taod-taod na nagasimba, taod-taod na nga Kristohanon. Pero wala na, panagsa na lang musimba. Pero na nagsunod, hala, tinud-anay ang iyang pagsimba. O siya na una. Amen? Daghan ang nahiuna, apan sila nahulay. Daghan na ulahi, apan sila ang nahiuna. Tungod nga naman, ang naulahi, nagseryoso sa pag-alagad sa Diyos. Matthew 26 verse 41. Matthew 26. Ingon ang verse 41. Ingon si Jesus, paminawa. Pagtukaw kamo og pag-ampo, aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. Ingon si Jesus, pagtukaw kamo og pag-ampo. Nanay dugay nga mga Kristohanon, wa nay ampo. Amen? May patong mga bago. Bago pang Kristohanon, mag-aso-aso silang ampo. Amen. Dugay naman kang Kristohanon, hala, padayon sa pag-ampo. Dili ba siyan nga dugay na ka, di nakakuhaon sa yawa. Amen. Kisa ba din na nag-aampo? Mga batan-o, nag-ampo bata? Amen. mura mag kuha ng amen, mura mag dua-dua mo ng amen. Hallelujah. No? Mag-ampo, ingon sa Jesus, no, sa tong gibasa, pagtukaw o pag-ampo kamo. Okay? Andam ang espiritu apan luya ang lawas. Mo nang makita nimo karon,
wala si sister, wala si brother, nagluya. Ano man? Lack of prayer. Amen? Dili reason, ay, na maging problema. Lack of prayer. Kulang sa pag-ampo. Ug wa nagay ampo mo nang luya, wa nay gana mo simba. Amen ba? Ikaw man lagi na kay problema, pero naman kay gana nga mo simba. Tungod kay nag-ampo ka. Kitang tanan ay problema. Makimatag amen? Ikaw o ako na natay problema, pero ngunong naaman ta. Tungod kay nag-ampo ta sa Ginoo. Mo nang dasig ka. Nangalagad yapon ka sa Ginoo. Pero siya, way ampo-ampo, awa siya ron. Amen? Wala siya. Hallelujah. Muna, salamat sa Ginoo, nagpray ka. Hallelujah. Amen. Matthew chapter 7. Usa ka common nga verse isuon nga ginahimo ginagamit kanunay. Matthew chapter 7, 21 to up to 23. Dili ang tanan nga magtawag kanaw Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kato lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Niadtong adlaw daganon niya ang moingon kanako. Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa minsay sa Dios? Nanghihilin sa mga yawa o naghihimog dagang mga milagro, pinaagi sa imong ngalan? Unsay tubag ni Jesus, apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Sa may nganong gingnan sa ni Jesus, sungod nga naman, nakita ni Jesus, nakita sa Ginoo nga nay mga Kristohanon krong panahon na di yun seryoso. Ginoo nagasimba man ko, oy pahawa ra ko diha. Amen. Simba lagi siya. Naalagi sa igsuon panahon sa pagwali. Pero pag human og wali humagsimba, na dito sa imnanan. Na dito sugalan. Na dito igsuon sa mga kahilayan. Na dito igsuon sa paghudyaka. Ingon si Pablo gana igsuon sa Roma chapter 13 verse 13. Dili ta magpatuyang sa paghudyaka. Pwede ta maglipay-lipay, wa ta gididan, pero ayaw pagpalabi. Amen? Kitang mga Kristohanon, wa ta kuway katungod nga maglipay-lipay, naagyapo tay katungod maglipay-lipay, makapatag amen? Pero ayaw palabi. Mananatay mga party ginahimo, pero anay video okay. Ay, boring man na pastor. Sige. Pag video okay. Tingala na lang kaigsuon. Pag-abot panahon, pag-abot sa Ginoo, hoy pahawa. Hoy Ginoo, nagasimba man ko Ginoo. Hoy pahawa ra gud diha. Amen. Sa imong pagpangalagad, wala tagididan og lipay-lipay aning kalibutan na. Wa tagididan igsuon, haleluya nga mosuroy-suroy. Pero igsuroy sa mga lugar igsuon nga naa diha ang kahilayan. Ayaw sulod og mga diskuhan. Amen. Ayaw sulod og mga bar. Uy, naligay ka na sa bar. Ay, pastor, ako'y gipaluap. Ha, grabe po nemo eh. Alas 10 na sa gabi, paluap gihapon. Amen. Mangitag rason ba, no? Palusot. Amen. Hilumdumi si Pablo, ingon siya, ayaw pagpalabi sa paghudyaka. Amen. Pwede man tayo. Pwede tayo maligog dagat, pwede tayo igsuon maglingaw-lingaw. Pero na limitasyon ang atong lingaw-lingaw, di na susama kaniadto. Dili na ta kung naay mga birthday, naay mga unsang okasyon, wa na diha si impi. Wa na diha igsuon si kabayo. Amen. Matingala sila igsuon sa una. Amen, no? Ang mga pastor mabuntagan. No? Mabuntagan. Unsay nasa mong tubangan? Tasa. Kape. Sa unang panahon, ang kape, imno man nagbuntag. No? Kung magbinuntagay ka, kauban gini mo tong mga ilimnon. Pero kami mga pastor sa una, magbuntagay, istoryahanay, amen, no? Ang atubang, tasa, na isud kape. Enjoy ang kinabuhi, mag-istoryahanay, ang kauban, kape. Amen. Di, lingaw, gihapon ka. Muna, kung di ka magtarong, di ka magseryoso, balikon na ko, ang katong naulahi, mo'y mag-una sa tuwa.
ug kitang nag-una, may makabalik. Amen? Ingon si Jesus, naidagang naulahi, pero sila ang nauna. Naidagang nauna, apan sila naulahi. Tugod nga no, wala man sila magseryoso. Muna karong buntaga, pag seryoso si mong pagkakristuhanon. John chapter 10, verse 10. Ngano magseryoso ta? John 10:10. Apan ang kawatan, muani aron lamang pagpangawat, pagpatay, o paglaglag. Miani ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Ang kawatan daw. Unsa ning kawatan gipasabot ang yawa. No? Apan ang yawa mo ni aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Wala ayaw pagkumpiyansa. Amen? Ayaw kumpiyansa, ayaw igsuon pagtiyaw-tiyaw sa iyong pagkaalagad sa Dios. Hawid kanunay sa sidsid sa Ginoo. Ayaw buhi diha igsuon. Magkamatag, amen? Hallelujah. O, moro ti ikaduha. Ikatulo. Ikatulo igsuon. Knowing how to fight your enemy. Okay? Una, staying alert. Knowing you are in a real war. Ikaduha, understanding your enemy. Ikatulo, knowing how to fight your enemy. So unsaon na to igsuon nga kita muaway sa tong kaaway. Nga di man makita. Baya to silingan, kaya pwede to atngan. Blackingan ni mo dayon, mo dagi ka. Prang yawa. Di man to makita. Kita may atngan. Amen. Kita iambo sa yawa. Pero karong buntaga, atong siron, unsaw na to nga kita mudaog sa tong kaaway. Balik tayo sa tong text. 1 Peter chapter 5, atong balikan ang verse 9. Ingon ang verse 9, ingon si Pedro. Liguna ang inyong pagtuo, ug sukli siya kay nasud kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa katibok kalibutan gisulan usab sa samang alantuson. Ingon si Pedro, liguna ang inyong pagtuo. Kinsa nay pagtuo sa Ginoo? Okay? Liguna. Muna ingon ang Bible, ingon ang Lucas, Lord, dungagi akong pagtuo. Mana ang pagtuo nato nga atong naangkon, ayaw pasagdi. Matag higayon, matag adlaw, sa matag ampo nato, pangayo agyud sa Ginoo. Lord, padaka ang akong pagtuo. Lord, increase. No? Ingon ang mga apostoles, nangayo biya sila. Lucas 17, ingon ang versikulo 5. Ingon ang mga apostoles, Ginoo, dungagi ang among pagtuo. Amen. Og sa dihang mudako ang imong pagtuo, makasukol ta. Amen sa kaaway. Okay? Santiago chapter 4, ingon ang James chapter 4, verse 7. James chapter 4, ingon ang verse 7. Busa, pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Amen. Naay mga tentasyon sa imong kinabuhi, sukol. Ayaw padala sa tentasyon. Kumatag, amen? Kisa ba din ang ginatintal? Di lang ikaw, kitang tanan. Musukol ta. Danihon gani ka, igsuon, hallelujah, agdahon gani ka, iman nga muadto dito. Nga wala diya sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw, sugot. Resist, amen, ayaw, halay tuguti nga ikaw madala. Unsa ingon ni Santiago? Sa tong gibasa? Okay? Pag masinugtanon, submit, surrender sa Ginoo. Ayaw surrender. Ay, sige na lang, uban na lang ko si imuha. Amen? Di ni mo mapildi ang kaaway kung di ka musukol. Hallelujah. To defeat the enemy, we must first, para atong ma-defeat ang atong kaaway, atong isurrender sa Ginoo. Ayaw salig sa imong kaugalingon. Ayaw salig, ay dugay na ko. Kaya na nako ni. No. Sa tanang panahon sa imong kinabuhi na mga tentasyon, hala, hangad sa Ginoo.
Lord, tabangi in taon ko ani Ginoo. May matag amen? Hallelujah. Tintalon gani ka. Ay, salamat. No? Naibog siya sa kuha. Hangad sa Ginoo, Lord, tabangi taon ko. Hallelujah. So sama sa gihimo ni Jesus. Panahon, igsuon nga siya gitintal sa yawa dito sa wilderness. Kasi nakasayod. Nga nga itong Ginong Hesus Kristo gitintal dito sa wilderness. Amen? Kapila sa gitintal. 3 times o 4 times sa igsoon gitintal sa yawa. Praise be to God. Wa gyud siya madala. Unsa iyang gibuhat? Amen. Unsa iyang gihimo? Simple lang gibuhat ni Jesus. Simple na kayang gihimo ni Jesus. Dili pinagi siyang kaugalingon, dili pinaagi siyang kaalam. Pero igsoon ang gihimo unsa? Pinaagi sa pulong sa Dios. Amen. Unsa gingon niya? Okay? Ingon diha igsoon 3 times. Jesus was tempted by the devil. Okay? Or 3 times or 4 times sa igsoon gitintal. Pero matud pa da igsoon, no? Makatulog makaupat o siya nagatubag. Sa saktong nga mga bersikulo pinagi sa pulong sa Dios ngadto sa yawa. Unsa gingon niya? Matthew chapter 4 verse 3. Amen. Okay? Matthew chapter 4. Ingon diha, ug miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon. Anak ka man kaha sa Dios, himuang pan kining mga bato. This number 1 igsuon nga pagtintal kang Jesus. Unsa ingon sa verse 4, mitubag sa Jesus, ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundi dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Ang iyang gina-counter igsoon sa yawa, Word of God. Amen. Ang iyang gina-counter, iyang ginabalos igsoon sa yawa, pulong sa Dios. Sa verse 5, unya gidala sa Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem. Ang balaang syudad o gipatindog siya sa kinataas ang bahin sa templo. O giingnan, anak ka man kaha sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo, sapnayon kanila aron dili maygo sa bato bisan gani ang imong mga tiil. In verse 7, ang counter na Jesus mao ni. Sa Jesus mitubag, apa naging usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Muna ang counter na Jesus, sa panahon nga siya tintalon, Word of God. Amen? Panahon nga ikaw tintalon, ayaw gamita imong katakos. Amen? Ayaw salig sa imong kaugalingon. Ayaw salig igsoon sa imong kaalam. Ay, kaya na ko ni. Kaya na ko ni dalon, no? Panahon nga ikaw tintalon, batanon ka, hamtong ka, bag-o dugay na ka nangalagad sa Ginoo. Panahon sa tentasyon, hala, hangad sa Dios. Amen? Hangad sa Dios. Unsa ingon sa verse 8? Sa itong gibasa. Unya, gidala sa Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kayong bukid. O gipakita kani ang tanangging harian sa kalibutan o ang ilang kaanindot. Ang yawa mingon, ihatag ko kanimo kinintanan kung muluhod ka o musimba ka nako. Ingon ang verse 10. Verse 10. Mitubag sa Jesus, pahawa Satanas, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Nindot kayo ang counter na Jesus sa yawa. Munang wa yu kadaog ang yawa sa iya, piligid ang yawa sa iya. Amen. Hallelujah. So kiniigsuon gibilin niya sa tua. Amen. Og pwede nato magamit sa matag kinabuhi nato nga ma-counter nato sa yawa, panahon sa tentasyon, panahon nga nay unsay mga pag daldal sa mong kinabuhi naka-counter pulong sa Ginoo. Uy sister, brother, uban sa ta. Mangadto sa ta didto, uy Domingo, naka-counter sa Ginoo, uy simba baya ron. I-counter sa yawa, musimba mami. Amen. Panagsarbito na. Iyong simbahan naman kanuh diya. Amen. Mo man yung mga teknik sa uban. Ay, naraman na perminting simbahan. Uban sa ta. Ang imong i-counter igsuon, pulong sa Dios.
Ayaw ingon nga, bitaw no? Panagsaraman eh. So Domingo na lang po, kinaibitay Domingo kanunay. Mo man na ang Kristohanon, magsalig sa Domingo. Unya, ang problema ana, kabalo ba unsay problema ni mo ana? Unya di nakakaabot sa Domingo. Di nakakasimba. Nakuha na to mga anak sa Dios. Ayaw pag-ingon, ay napay dagang Domingo. Bitaw dagang Domingo, di mawalan Domingo. Pero ang pangutana, makabot pakakaan ng Domingo ha? Amen. Hallelujah. Muna ayaw usiki pag seryoso. Og sadyang mo nga pamaagi nga mapildi nimo ang kaaway sa imong kinabuhi. Amen. Ephesians, last nga verse igsoon, Episo kapitulo 6. Ingon ang verse 17. Sige, ingon sa Episo kapitulo 6, ingon ang bersikulo 17. Ingon si Pablo, og ikalo ninyo ang kaluwasan, ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa Espiritu, ingon nga espada. Ingon si Pablo, gamita ang pulong sa Dios. Ayaw ang pulong nimo. Pulong sa Dios. Hallelujah. Sa pagsugol sa kaaway, balikon ko, gamita ang pulong sa Ginoo. You must know the word of God. Sa mga Kristohanon karong buntaga, ako magarasig kanimo, kinahanglan nga mahibalo ka sa pulong sa Dios. Mahibalo ta sa pulong sa Ginoo. But subo pamalandungon karong panahon na naidagang Kristohanon nga wa masayod unsay pulong sa Dios. Dili kabalo mo ablig Bible, mga Kristohanon naman unta. Amen? Dugay na nangalagad sa Ginoo, pero di kabalo mo ablig Bible. Pangitaa diha sa Biblia ang Genesis matagbo pag-ukay. No? Kinahanglan kung ikaw Kristohanon, kabalo ka sa pulong sa Dios. Okay? But na'y pangutana rin, but how? Saon man daw? Kinahanglan, mubasa ka. Read the Bible. Basaha imong Bible. Amen? Kisa pa din na nagabasa. Amen. Basaha ang Bible. Ayaw ang imong kachat. Ang Bible basaha. Pastor, di man ko mabasa ang Bible. Ano naman, di man mabasa. Mo ko'y Bible. Muna ilisod na to, mga Kristohanon, ako magarasig sa matag usa, magkaroon tag sariling Bible nato. Nagmatag, amen? Magkaroon tag sariling Bible. Bisan good ka ng mga dili good mahalon nga Bible. Amen? May daghang mga unsa diyang mga Bible. Kinahanglan natay mga Bible. Amen. Hallelujah. Aron, mabasa na to diya sa tong balay. Kung wa kay gihimo si mong balay, magbasa tag Bible, magbasa tag pulong sa Ginoo, og masabtan nimo, og nana kay mga bersikulo igsuon, mabutang sa munahuna, panahon nga ikaw tintalon, nana kay malabay ngadto sa nagtintal nimo. Pero unsaon man, wa man kay bersikulo na hibawan. Amen. Di na mao. Sabtan nato mga anak sa Dios. Munang madi natin matingala anong daghang nangadto sa impyerno ron. Sa mali igsuon nga pagtuo. Sa mali igsuon nga tinuuhan. Sa mali igsuon, hallelujah, nga tradisyon nga ilang ginasunod kanon na silang kinabuhi. Og pinakasubo nga pamalandungon mo ginang pulong kanilang madunggan. Ayan ako hilab dinhi unsa akong namataan mo na kong pakamatyan, hala di na ka. O manang rason sa uban. Unsa akong namataan? Mala kong pakamatyan. Wa pagay na ko matungkad niya ko ah. Ubalhin nung ko diya sa inyo ha. O mo na. Pagabot sa panahon, dito ka sa impyerno litsunon. Manarumbuntaga igsuon. Usa kini kapahimangno, pahinumdum sa matag usa kanato. Usa lang kapulong, karumbuntaga. Pag seryoso. Amen? Pag seryoso diha sa Ginoo.
Ayaw pag tiyaw-tiyaw, ayaw pag duwa-duwa. Pag seryoso. Kay si Jesus, seryoso siya nga nagpalansang sa cross. Pabiya sa nagduwa sa cross. Amen? Muna, rumunta ka igsuon. Unsa na to nga mahibaw tas pulong sa Ginoo, basa, ug magkaroon tag sariling Bible sa tong kinabuhi. Amen. No? Kisay na i-Bible sila. Ayaw sundugan nimong silingan nga gidisplay lang. Di man niya sa igsuon tupperware. Di ba? Ang subo pamalandungon sa uban igsuon, ginadisplay lang Bible diha igsuon sa tubangan. Dekorasyon, di na dekorasyon, gibuhat kang Bible para basahon nato. Sabtan ba ito mga anak sa Diyos? Gibuhat ang Bible para basahon sa tao. Wala gibuhat ang Bible para lang i-dekorasyon. Amen. Manarong buntaga, kung nakay Bible sa mong balay, halasog di pagbasa, aron ikaw masayod sa pulong sa Ginoo, og nakay makounter sa mga tentasyon sa mong kinabuhi, og makasukol ka, og mudaog ka sa mong pagkakristohanon. Itong palakpakan sa Jesus, salamat sa Ginoo. Hallelujah. Magadukot sa ulo, magapray ta. Ginoo, salamat karong nga buntagon. Salamat Ginoo sa mong mensahe. Nga kini Lord maghatag og revival pagpukaw sa matag usa ka namo. Nga di kami Lord magkukumpiyansa. Dili kami Lord God, hallelujah, magapatuyang sa mga butang aning kalibutan na Ginoo. Tabangi kami. Nga mahimo kami magseryoso sa mong pagpangalaga diha kanimo Ginoo. Salamat ni nga mensahe. Lord, I pray, pagkasiluhi kini sa mong Espiritu Santo. Siluhi kini Ginoo nga magpabilin sa mong kasing-kasi gunahuna. Salamat sa mong kamaayo in Jesus name. Amen ug amen. Hallelujah. Manindog ta igsuon. Hallelujah.